help today. The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. Trust and patience we need to live together. The proclamation of the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus summoned the 12 and began to send them out 2 by 2, and gave them authority over unclean spirits. He instructed them to take nothing for the journey, but a walking stick, no food, no sack, no money in their belts. They were, however, to wear sandals, but not a second tunic. He said to them, "Wherever you enter a house, stay there until you leave. Whatever place does not welcome you or listen to you, leave there and shake the dust off your feet in testimony against them." So they went off and preached repentance. The 12 drove out many demons, and they anointed with oil many who were sick and cured them. Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. In this 15th week in ordinary time in the calendar of the Church, I'm very happy to share with you this Gospel reading because this relates somehow to me personally. You see, tomorrow, the 12th of July, will be our 25th anniversary of ordination to the priesthood. So this is something personal. So if some commentaries of the Gospel entitle this, "The Mission of the 12", I playfully say this to myself, the mission of the 10, because we were ordained 10. And we, all 10, are still in active service. Thanks be to God for these 25 years. But if we reflect more, dear brothers and sisters, we will see that even though we may say that the 12 were given this mission of the Lord, this does not only apply this mission to the ordained in the tradition of the Church, but this applies to all of us. While I was reflecting on the Gospel reading, what came into me were this. Why would Jesus say, "Take nothing for the journey but a walking stick, no food, no sack, no money in their belts, not a second tunic"? These were important things for one on a journey. But Jesus was saying, "No, don't take this." I think he was simply pointing to the providence that God will do while one is doing mission. Meaning, we are not even to count on ourselves, but on the grace that God will give in order for us to preach His gospel. We are to count on the providence of God. As we say, God provides. So it is, I think personally, in the 25 years, yes, we have been called as instruments. Even though we are not worthy of the priesthood that we have received, we have at least tried our best to be good instruments. And the providence of God has not been lacking. In the Gospel, when Jesus sent His apostles, the 12, He also gave them the possibility of rejection. Whatever place doesn't welcome you or listen to you, leave there and shake the dust off your feet in testimony against them. This is true. But even in that phase of rejection, still God provides for everything. Even for the grace to resist discouragement. But in the last analysis, these are not my words. This is not just my mission.
This is the mission entrusted to me by the Lord. So, an author was saying, remember when you are rejected, they did that to Christ first. Remember, the Lord you are following, the Lord for which you have been ordained, is a crucified Lord, meaning he has been rejected. So, it is a part of that mission. So that if we look at the core of the preaching, it is repentance. And they preached repentance. But repentance is simply a part of the love of God for all of us. So that even though how unworthy we are of the love of God, He still extends His hands to each one of us so that we could feel and we could even ask sorry for the transgressions that we have. We are reminded not to preach ourselves. I think I could be guilty of this sometimes. But we cannot but, I personally cannot but refer to myself because I have been the recipient precisely of that love of God. 25 years, who would have thought we would reach this milestone of our lives? There have been ups, but there have also been downs. So that we could only count on the grace of God. Why have we survived, in quotation, until now? So that the celebration of the 500 years in the Philippines is once again a good reminder for us. What has happened to us, we who have received this faith? How have we continued to preach this to others? Not only for us, the ordained, but for all of us who profess to be Christians, for all of us who profess to be Catholics. How have we continued the mission of the 12? So that in this time of pandemic, remember, dear brothers and sisters, a continuous call for us to practice this faith. For us who have, in quotation, survived until now this pandemic, even with the challenges of practicing our faith, locked down in our homes, not being able to go to church, even with limited mobility and everything, don't you think we have just counted on the grace of God? That we were saying, these too shall pass. Well, at least in these bad times of the pandemic, yes, we say, these too shall pass. But don't you think these too shall pass sometimes could also be said even during good times? These too shall pass. To remind ourselves that life is truly like that. Sometimes we're up, sometimes we're down. But the providence of God, dear brothers and sisters, continues to be there. And here, we can always look at it from our life experience, from our vocations in life, on my part as a priest for this past 25 years, how have we remained in that providence of God, in that love of God? Dear brothers and sisters, I cannot but ask you to join me. Sa ngalan Samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, ang maana kaninyo. Alam kita mga yana lang sa pagsaw ni Santo sa nga misa, maghinusuo na kita sa atong mga sala. Tanan
Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. O kani mga igsoon nga nakalapos sa kudako iyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat sa walay pagbuhat sa kanakong buhato. Kaya akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaniyang mga igsoon, parang diampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyong tagada sa Diyos nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon takita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, o kaday sa mga tao din sa yuta. Ginoong Dios lang itong hari, Diyos Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nakaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa to Samahan, dawata ang among pangamoy. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita, O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultor ka namo, nganha kang Kristo, himuha nga ang mga nagasunod kaniya, magasalikway sa tanan, nga supak sa Ebanghelyo. Kiniamong di pangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, nga usa hangtod sa kahangtod. Kalihog ng lingkod. Pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Amos. Si Amasiyas mingon kang Amos, igo na propeta. Balik ngadto sa yuta sa Joda o panginabuhi dito pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bethel. Kay mao kini ang dapit diin musimba ang hari o ganiya dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop o tigatiman sa mga hayupang igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo, mao ang tubag, Ginoo, pakita kami sa imong kaayo o hatagi kami sa imong kaluwasan. Palihog atong usbon. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadaol gayud ang iyang katawhan alang sa kaluwasan, alang kaniya nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagpuyo sa atong yuta. Tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran
mukitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Tubag, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang panag-agian. Tubag, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa diya sa langit sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili kita sa Dios haron maiya diya ni Kristo, haron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gimbutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang kalabyang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang pagkahiusa sa tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Hallelujah! Ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo naglamdag sa atong mga kasing-kasing, haron atong masayran unsa kadako ang paglaom nga alang niining gitawag kita. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tidon-an. Ug gipadala sila nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. Ug giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pag sandalias kamo, ayaw kamo pagdalag laing biste, gawas sa inyong gisulom. Niingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mo biya kamo niya ng lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo, ug dili mamati kaninyo, biyae kanang dapita, ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila,
Busa ng lakaw sila, ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinusol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa, ug gihaplasan nila lana, ug giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog mang lingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Sa atong pagsimba kita nagaampo nga ang kahayag ni Kristo maoy magatultol kanato sa iyang kamatuuran. Ug ang kamatuuran sa atong pagtuo matud pa sa usa ka komentarista, when prayer becomes your habit, miracles becomes your lifestyle. Kung hugot ang atong pag-ampo sa Ginoo, mga katingalahang mahitabo nga maayo moabot sa atong kinabuhi, bisan bisag wala kita nagdahom. Makana sa atong pagsimba karon, atong hugton og lig-unon ang atong pag-ampo sa Ginoo, ang Dios nga makagahom sa tanan, nga nagapaambit sa iyang gahom. Matud pa sa Ebanghelyo, ang mga napulog duha ka mga tinun-an iyang gihatagan og gahom sa paghingilin sa mga yawa. Ug tungod niini, daghang mga yawa ang ilang gihinginlan, mga masakiton ilang gihaplasan ug lana, ug ang mga masakiton sila nangaayo. When prayer becomes your habit, miracles becomes your lifestyle. Kay diha sa atong pag-ampo, atong matugkad pananglitan unsa ang gisulat ni San Pablo sa mga tao sa Efeso sa ikaduhang pagbasa. Pagkadako sa grasya sa Dios nga saway sukod gihatag niya kanato, nga ang grasya sa Dios dako kaayo. Kining grasya way sukod o dili masukod, o makaingon kita nga nagaawas-awas. Importante la nga kita dili malimot kaniya sa pagsangpit o pagpangamuyo. Sa atong pagpangamuyo sa atong panahon karon, munang ginaingon sa atong pag-ampo, focus on Jesus, not on the virus. The virus is not God.
God is mightier than the virus. So sa atong pag-ampo, focus on Jesus. Importante sa atong pag-ampo nga kita magapasalamat kanunay sa Ginoo sama sa pagmata nato gitagaan usab kita sa gasa sa kinabuhi nga ang uban pagkatulog nila dili na makamata o matod pa sa usa ka pari samtang mga bata pa sila kining pari mas tigulang nako nga gituduan sa ilang mga ginikanan pagmata nila sa buntag silang mga bata mang luhod gituduan sa ilang mga ginikanan nga mga maestra o maestro pagmata mang luhod una sa tanan mga muyo sa Ginoo kay sila gipahinumduman nga bata pa nga usahay ang tao mairihis lupigon pa sa karabaw dinhi sa Bais sa atong panahon karon wala na kay daghang karabaw ang makita nato mga traktora pero ang kalabaw sa dili na sila muhigda sila muluhod ang karabaw abot nakakita baka mo niyana sa dili pa muhigda ko ang karabaw kantigong muluhod mo dangog sa makagahom sa tanan kita na unyang mga tao magpasalamat kita sa Dios ug Amahan magyapon ni ang gisgutan ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa magpasalamat kita sa atong Ginoo Hesukristo nga nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa gikan sa langit o kining gasa sa Ginoo kining iyang grasya nga espirituhanon ang pinaka dako og halang doon og mahimayaong gasa sa Ginoo mao ang atong gitambungan karon ang Santos nga misa which is the highest form of prayer kay kini mao ang handumanan sa pagpasakit kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo iyang kaugalingon gisakripisyo ngadto sa Amahan ug muna nakaingon usab si San Pablo kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo pagka nasa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios atong madawat pananglitan sa pagsimba sulod sa simbahan di igo lamang mutanaw sa TV mo-attend og virtual mass kay ang uban pananglitan kunuhay sa balay nagtanaw sa virtual mass pero
gahigda dayong matulog. Matod pa sa usa sa atong mga igsuon dinhi sa Bais, tungod sa atong kahimtang karon, ang iyang siya idara na ug ang iyang mga anak, mga health workers muna nga gibuyag siya nga dili na magsigigig sa iyang mga bata magsigig simba kay kuyaw asa ang mga daghang panagtigom. Pero mato sa niya nga numang siya didan kay nakita niya sa mga kapina sa katuig, adlaw-adlaw siya nagsimba sa kalisod o kakuyaw sa atong panahon nga maoy nakahatag niya kalig-on sa iyang kinabuhi. Maoy nakahatag niya kaabtit nga maoy nakahatag niya og strong. Ang grasya sa Dios nakahatag kaniya strong immune system. O tungod ni ana siya miingon nga ang Ginoo sa iyang pagsimba madawat diya sa komunyon. Mao ang iyang dakong pagtuo o paglaom. When prayer becomes your habit, miracles becomes your lifestyle. O importante sa ato mga pag-ampo, focus on Jesus, not on the virus. The virus is not God. God is mightier than the virus. Pagkadako sa grasya sa Dios nga iya itagana kanato kung kita mo duol kaniya sa pag-ampo, iyang grasya nga way sukod iyang gihatag kanato. Manindog. Tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Sakristan ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon karon paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Matag usa ka nato gipili diha ni Kristo alang sa usa ka tinagong katuyuan. Ang ato mga maalam poong hangyo moabot sa atubangan sa Dios nga nakaila ug nag-amuma sa matag usa ka nato. Kita moingon, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtawag o pagdalag daghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan gihimo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga tawo nga nalibog ug nakulangan sa pagtahod sa kagalingon makaamgo ug magkakaton sa plano sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na ang hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug pagpanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanang kalihukan, labi na ang parokya o ang atong atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaog isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios supilo kamumot obispo mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa walay katapusang himaya ni Kristo dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa among Ginoong Hesus Kristo, imo kaming gisagop nga imong mga anak. Tabangi kami sa pagtinguha sa imong mga panalangin. Samtang among gihalad kini among pagtuo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Dahil ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan gikan sa imong kamanggi at Sagon, na dawat namo kiniamong gialan kanimo ang pan o bino, nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga pan sa kinabuhi, o gilimnon nga Espiritu hanon alang kanamo. Hangtod sa kahangtod. Mga igsuon, pagampo kamo araw ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eucharistia magatabang kanamo pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kiniyamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa-uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos Diyos sa nagawa. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, umipasalamat kani pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, hulito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usama among mga igsoon nga nangamatay. Malaw mga babanhaw sila, huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatungang kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dahigon, huwag mo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatag anha kaniya makagaw mga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Pagka dako sa grasya sa Dios nga way sukod gihatag niya kanato sa atong pag-ampo sa Amahan namo. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay. Kami kanunay sa sala mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malauma sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo nag-ingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw ta na awa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ano ito ipakita ang atong panag-inig sa unay.
Kordero sa Dios. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw, palihog mang lingkod. Aman lohod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. No, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabahindayo. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia,
Himuha nga ang imong makaluluwas nga gugma, magatubo kanunay, dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglungod. Orasyo Imperata para sa proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon ng mapuanguron nga amahan, aniya kami nangalupo sa imong panabang na maproteksyonan kami batok sa sakit ng COVID-19 na nakapabalaka o bisakmit sa daghang kinabuhi. Kami nagahangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinagi sa pagiya sa balaan mo mga kamot. Bendisyon ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy. Ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay sa dayon alang sa tanan nga nangamatay. Hatagi kami sa gasya ni ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa akayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan. Nga unta pinagi nining pandemya nga ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinagi sa imong Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mayaon o balaang Berhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Mang Lincoln, Ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, July 18, 2021. Anticipated Mass, Zone 9 and WAF. 6 AA Mass, Zone 10 and BCCR. 8 AA Mass, Zone 11 and Apostleship of Prayer. 5 PM Mass, Zone 12 and KC. 7 PM Mass, Zone 13 and CFC Global. Lector, Group C. Church donations for the period of July 4 to 10, 2021. Flor de Les Alvarado, 1,000. Anonymous, 500. Mr. and Mrs. Alexander Sagon, 500. Balikhalad for the month of June 2021. Zone 1, 450. Zone 2, 780. Zone 3, 2,160. Zone 4, 1,143. Zone 5, 450. Zone 6, 2,000. Zone 9, 820. Zone 10, 1,215. Zone 13, 1,368. Zone 14, 1,052 and 10 centavos. Zone 16, 1,135 and 25 centavos. Zone 17,
1,956. Zone 18, 3,609. Zone 19, 697. Zone 20, 3,222 pesos. Pahibalo, ang kapistahan sa Birhen sa Carmen or ang Feast of Our Lady of Mount Carmel karon gayud nga umaabot Biyernes, Hulyo 16, 2021. Ug dinhi sa atong parokya, himuon nato ang kasaulugan sa may alas 6 ang takna sa buntag. Pinaagi sa usa ka santos nga misa, adunay floral offering human usab sa maong misa. Busa, imbitado ang tanan sa pagtambong sa maong misa, ilabi na ni adtong nagdebosyon sa Birhen sa Carmen. Hinaot magdala usab kita og offering in kinds or flowers. Ang kinabuhi halad ko, usa ka programa sa simbahan hangtod karon nagpadayon pa kini. Alang ni adtong nagsaulog sa ilang mga anibersaryo sa kasal, birthdays ug uban pang sumad kasaulugan. Ani akitay mga envelopes nga agig pasalamat sa Dios. Mahimo kining gamiton sa inyong love offering ug ihulog lamang ang inyong mga envelopes na ining dapit sa altar. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kang Diyos nga mahagawom sa kanang amahan, ang anak o Espiritu Santo. Tapos na ang misa na yung kalina o gugma ni Kristo. Lord, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.